Okay, maayong adlaw mga kapobre. Kapoy man kapoy. Basta ka jote karong adlaw mga kapobre kay kapoy man. Ladaan gapon. Relax sa tagarong adlaw. Salamat dai kayo kay John Nicole Urbano gabiya sa iyang mga advices sa kuha. Kung saya nga yung himuon na nato diri sa social media ba nga murag mo angat punta daw kuno hay gamay. Sa sagdiin ang imong mga kuanda nga di mo suportar sa mga importante nga mo content lang ka. Permente. Shout out sa imo de Brad. Ana man gid na magiuban gid nga masuya sa tuwa. Pero okay ra gyapon kay naman gyapoy gasuportar sa tuwa mga kapobre nga bisag di na to kaila, di na to parente. Mga ingon nga daghan kayong salamat. Ako gagmayar kong followers pero kaluyan pud biya nga tagas-tagas og views kay dili man ko silpis nga pagka content creator kay kutob sa moagis ko ang wall. Ako mangging i-like, i-comment, i-share. Ipras na ng uban nga gusto nila ilahalang video tan-awon, ilahalang kuan sa uban dili tan-aw wala. Shout out ko dia kay Dinis Paluto sa Barangay Silai. Kabanglasan Bukidnon. Dol, shout out sa imo dia Dol. Og mao ra na. See you in my next video.